Ay. Hello, good morning everyone. So good morning. Kruk, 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 kruk. Itugnog manok kay itugnog. Tanawan niyo kabayo ni Kaon. Hala, di handalay. Yawa maka. No! Ba't ka umalis dyan? Dyan ka lang. Unsa matagak mo na yung itlog ana, nagunsari ka na day. Tara niyawa na noong ginayan. Kabayo. The horse is eating. Oh my god. Ano sa niya akong phone because I have something to do. Tanawa lang na ninyo ha. I'll be right back. Kita na akong view diri. Ay, hindi pa. Nari ko pakita ninyo. Lapok di. Pre, kay. Nga one. Hindi na. Mo rin iingan ni mama, ni papa nga. Papalit og kuan. Tuwa kay tuwa na niya. Ano na lang sa maglang. Ala! Nihuktan! Nihuktan man eh. Ge, subagan ka na ron. Sa magahukot ano eh. Pa, ikaw gahukot ano eh. Kuan pa? Pisa! Hello one viewer. Hello one viewer. Tanan ako viewer. Isa. Tok-tok na. Gihukta na. Parang makakaon. Makatok-tok dira. Eh na, sita pa gahukot aning kuan. Isa ka piso. Tangtangan ni Vicky. Luoy man. Luoy man kat. Hello one viewer. Maglo ko kaya mga. Manosak ka. Ay, panosak. Ha? Si Jane. Naana may sa inahan mo. Nuktok. Matakot-takot. Kani, bago ni. Nuktok na. Oh. Sa pagsapit ng dilim. Kawan nun, ari. Nagawan ganinang buntag pero karon wala na. Si Bukid Design. Mayroon man ni mo dako ning pisuan ni. Kani mo ni dang kana mo na inahan. Yan po yung ina dito. Kaya po tinalian kasi baka kainin ng pusa. Sayang naman. Gigi. Muda ko na mga 3 months. Kaya kaya daghan di ah. Hello to viewers. Kumusta po kayo? Mag-comment na po kayo kung anong gusto nyong i-comment. Close. Welcome to live chat. Remember that your garden whatsoever. Napoy, kwanta, manok. Ay, kabadyo dahil tingin jum. Ay, hanap man ay. Balik na lang. Uy, magdungag na day ko. So, I'll be right back. Hello, ko cute. Ko cute sa mga piso. Hello, ko cute. Moragon. Hello, good morning. Rinaldo Moragon.
How are you? Kumusta ka po? Mamanig ako ang kuan. Viewers. La, bakbak man na. Pwede naman na mag-live-live ng ano, parang mo balik ang mga viewers. Balik na sa ganyan. Sayang naman to akong na-restrict. Sayang mo daw akong effort to from the start. Kanya nawara. Good morning, mga dragon. Mabuti. Mabuti. Anong weather niyo po dyan? Maulan ba? Or sunny day? Or whatsoever? Marunong ka po ba magbisaya, mo dragon? Good morning, mo dragon. Lalo, kawawa naman. Pabudto na ako 13 minutes. Dayon after that, mo out na ko. Magdungag ko ano, rise. Because it's already 10:36. I just wanna share you this. Di ta mga isa ka piso. Ay! Taka. Haglok man ko ano eh. Na isa na. Suko. Ka-cute. Tangi front. Dara. Hanap man. Hanap. Kane. Dara. Shhh. Cute. Bong iti. Kanawa. No. Mataga karon. Ato bang ito? Ato bang sa camera? Gitog naman eh. Ikaw pa ay giniginaw. Hello to viewers. Ikaw pa ay giniginaw. Ito. Cute. Cute mo. Sus, laming agad dito pisuun. Manila Mara, Tagalog po ako. Taga Manila. Okay po. Okay po. Ako na lang po yung mag-adjust para sa'yo. Thank you for watching. Thank you. Sa ibak na to. Sabay sa to. Krok. Uy, lala, mataga ka. Mahulog ka po. La. Tagak na noon. Isa natog. Natulog po yung isang sisiw. Sisiw. Yan, upot na. Tugnaw. Dito po sa amin is makulimlim. Makulimlim po ang panahon namin ngayon. Ayan. Kapit na, 8 minutes. So, I just want to share you. Hello to viewers. Kumusta ka aking charis? May I see the comment section? Maaraw. Got it. New pin. You can message it. None. I know. Well, live chat. Hello, Ronaldo Maragon. Maragon. Gusto mo ba ng sisiw? Or what? Anong gusto mo? Sisiw? Padalan kita ng sisiw. Pero, yung sungo lang. Ay, balahibo. Pila ni? 1, 2, 3, 4, 5. 5 raman. Ay, pila man ni sila? Hindi ko knows. Pila ni sila ka? Kuan. Kamanok. Hello to viewers. Thank you for watching. Hindi kayo nag-left. Thank you. Ang galing nyo. Luoy. Buhian na lang ni pa kay luoy man. Hey, sus. Kuan man kayo. Read. Nang-blush man ka. Manok. Nang-blush man ka. Sa mani? Pang filter. Kamu naman di pa ni filter ning kuan day. Live ni YouTube. Now I know. Ay. No. Maaraw.
Magandang araw. Sa, gitangkaw na. Ito po ay kinulong para hindi makain yung mga sisiw niya sa ibon. Sa piligon. Ito po ay kabayo. At dito po ay bukid. Okay. Marunong ka pa magkatay ng manok na ikaw lang mag-isa? Yes po, basta bigyan mo ako ng manok. Marunong po ako magkatay ng manok na ako lang mag-isa basta sa'yo yung manok. Bigyan mo ako ng manok para katayin ko. Ito po ay horse. Sa Tagalog, kabayo. Thank you to viewers. Hala, naindot na ganito viewers na kaya wako gibiyaan. I just wanna share this. So, thank you for watching. So, for now, bye sa... Okay, nasa ko'y buhaton. Ito saan man mo? Ikaw gahakot de ana lagi. Gadagandagan. Manusik man po na jahang inahan. Paano na ito na kuhaan ka na, inhibited na nire na. Awa. More po na isa pa. Muna isa na bilin. Pila din na kaigsoon. 4. Na. Ani ni Jaiso daw. Piso. Makabuhi na. Ito, ni tago. Nagduha ito. Itog na. Hindi na masud pa. Giba na ron. Sud ay. Let's anada bay. Anada. Di, isod. Amo, panangina, lupit. Manglabok bitaw, gidaob. Tanan ako ganina, manglabok. Kaya na, manglabok na na. Ako hitin ba? Dalian ko ha, dalian. Kaya mo doon, nandiyan inahan. Manglabok lagi na. Dali apa? So. Namuha nagtiil. Gagawan rin. May kutsilyo sa... di ay. Itong gagawan eh. Itipo din na anak pa. Di mudagan pud. Kaya di mo yung inahan. May red pen. Asa man atong nilusot. Nilusot ari gamay. Buho gani. Nilusot naman noon. Tu ara to Pero hindi mo? Hindi. Asa no? Maura man na silang prumaha. Maura man kadaka. Hello 3 viewers. Mao lagi na awa. Asa ni? Kani. Kato to Baskog na. Wala ka na ran! Hey! Good job. Hello 3 viewers. Kani.
Gamay pa mani, bago pa mani. Pila pa maning ko. Mulusot lagi na. Kay dali rin nakalusot. Ay, maura mga dira na. Isa. Ano na? Ay, ito. Kaya kuha mo isa. Pintuan. Magding Lian! Takang isa nagdinong ay kuan ininet. Takang isa ininet kay magluto tag sabaw. Mama. Uy, takang gininet ang pikas mi. Nako gibuhat gawit ko pisa. Gawit ka ko pisa no. Nagawid pisa kay kuan. Itangkaw kay hapit mamatay. Awa. Hello mga 3 viewers. Hello 3 viewers. Tanga na 3 million na ang viewers ha. Ha? Tahi ara to. Simkili. Naluoy raman ni na. Awa. Nalupa na ni hapit. Namikot kumato. Kane? Because daghan kon magini kabok upat nagikaon mag-iring. Mo na isa na bilin. Papanuka lang katay ang manok, mag-isa pumapalag yung manok. Ay hindi naman pumapalag yung manok pag marunong ka magkatay ng manok. Kasi ginigigi o ginigigi. Inihiwa kasi po yung leeg. At hindi na po yon magre-react. Tara. Tangkaw na, tangkaw. Gisipa na. That should be me. Holding your hand. That should be me. Making your love. Lipat nga. La, matagat ni ron. Sakto na lang. Lusot nga na. Pijang-pijang na. Bihijang-hijang. Katubo na ni. Hindi mo inapakan yung pakpak at saka pa. Hindi. Iba kasi, iba't iba naman tayong paraan kung paano magkatay ng manok. Kasi, ganun yung paraan sa pagkatay ng manok dito sa amin. Hindi tinapakan yung paa at saka pakpak. Oh. Uy! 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 Kana, murag sure na natin na makabuhi. Hala, imusa man eh.
So, ayan, thank you for watching. 2 viewers, 3 viewers, 3 million viewers. Bye-bye. Bye-bye.